Dinig tungura, rekta padayon pa sa ato ang series sa Ephesians. So ato ang una nga tagad-pagtagad kining ato ang sugdan no sa milabay no. Miyagi tuig pa ni para ato ni mahuman ang kaning pagtuon sa 1 Thessalonians chapter 1 verse 1. Ingon dinhi si Pablo o si Silvano o si Timoteo nga nasa church sa mga taga-Tesalonica diha sa Dios ang Amahan o ang Ginoong Hesukristo. Ang grasya manaa kaninyo o kalinaw. Sa lain nga hubad, ang grasya manaa kaninyo o kalinaw gikan sa Dios nga atong Amahan o sa atong Ginoong Hesukristo. Sa di pa nato padayonon kining maong iniskutan mga ikaputag tabang sa ato ang buhay na Diyos, sa iyang pagpanalangin nato, sa atong pagsuod. Magampo ta. Ginoong Diyos, kila namo among mga kaugalingon nga walay gahom, walay kusog sa pagsabot sa imong mga pulong, kundi nagkinahanglan ra gid mi sa imong tabang, kundi nataknak sa pagsimba. Padayon mi mulaom sa imong pagputli sa mga kasing-kasing ug hunahuna, naot nga hugasan dinhi mo padayon sa dilong dugo ni Ginoong Hesus. Aron ang amuang mga kalakwasan matagkaroon niya may mapasaylo o may putli balaan diya sa mga tubangan sa among pagsimba kanimo dinhi nga takna. O Dios, nanginahanglan kami sa tabang sa imong balang espiritu matag na maglahutay sa imong alagad o bisan pud sa mga maminaw sa imong mga pulong. Wa gyud may laing saligan sa amuang pagsimba diya sa espiritu sa kamaturan kundi ikaw ang among ituyaning amuang pagsimba, diya lamang sa ngalan sa imong hangbok kumanak na mao si Ginoong Hesus. Amen. So padayonon nato ni nga isgutan ang may tungod sa unsa man gyud ang church nya unsa pod ang mga gikinahanglan niini. So ato ni nga natun-an sa milabay nga Marso 16 2023 nya nato ni na nahuman. So karon ato ang padayonon kini. So sa atong pagtanaw nining maong sulat nining maong church sa Thessalonica ug kung in kaso na ay pipila nga mahimong matingala ug mangutana nga unsa may gamit nining maong sulat no alang nato ingon nga church dinhi sa RBC kining maong sulat gisulat man sa church sa Thessalonica. Sa antubag nga tinuod nga kini gisulat sa church sa Thessalonica, pero di nato kalimtan nga kining maong sulat dinhi sa New Testament gisulat pud ni sa mga apostoles ni Jesus. Wala ni nagpasabot nga alang ra gyud sa tagsa-tagsa ka mga simbahan kaniadto. Nga naman ini tungod kay kining maong mga sulat usab gigahin pud ni alang sa tanan nga mga churches sa bisan asa o sa matag kalibutan, no? Nya ato makita na diha sa mga gipasulat ni Kristo diha sa 7 ka mga churches no sa Asia Minor nga gisulat pinaagi sa apostol ni Jesucristo nga si John, no, di ba? Revelation chapter 1 verse 1 na ang kada usa nga sulat diini gitumong diha sa gitawag og tagsa-tagsa gyud ka mga churches nga nagdumala o nagpahigayon sa pagsulbad no sa mga problema nga kinahanglan tagaan o pagtagad. Apan bisan pa niini ang mensahe sa matag usa ka sulat wala lamang ni siya gahin alang sa church nga gitumungan ini gisulatan ini kundi para kuno sa tanan nga mga churches na iya ni Kristo ni Ginoong Hesus. Mao na no nga makita nato nga ang matag usa ka sulat niini naagay mga pulong nga gisulti sa katapusan nga nag-ingon katong sa Revelation no siya nga kinsa na ay dalunggan na ay mga dalunggan papabinawa siya sa unsay gisulti sa espiritu nga sa mga churches no kasimbahanan. Let everyone who has ears listen to what the Spirit says to the churches. Manang makita nato Revelation chapter 2 verse 7, chapter 2 verse 11, chapter 2, 17, 29, chapter 3, verse 6. So, chapter 3, 13, 3, dayon, verse 22. So, muna ito makita. So, maura usab ni, no, katinuod, nining maong sulat sa church na naasa Thessalonica.
nga bisan tuod akini usa ka sulat nga gisulat pinaagi sa apostol ni Jesus nga mao si sa gali apostol Pablo ilalom sa dili masayop nga paggiya sa balaang espiritu, pero ang mensahe niini wala rani no gigahin para ani nga church sa Thessalonica kundi sa alang pudning maong sulat sa tanan no mo ang prinsipyo nga mga churches sa matag kaliwatan. So busa kinahanglan nga magbaton ta og daluggan. So na nga maminaw sa unsay sulti sa espiritu dinhi kanato ingon nga church o ingon nga matag usa nga gitumuman dinhi. O dinhi ini no sa gauna nga mga pulong sa atong pasahe 1 Thessalonians chapter 1 verse 1 kung tanaw ta og tulo ka mga mahinungdanon nga mga pundasyon, sukaranan nga musulti nato may tungod sa church. So dunay tulo ka mga mahinungdanon importante nga mga sukaranan, pundasyon nga maoy musulti nato may tungod sa church. So una, na ato na ning na tan-aw sa milabay no. Siguro po kadtong maayo og memory, wa pa gyud nakalimot no. Na ang church gi apila ni siya, girangkuban ni siya sa mga membro nga kinsa naa nahisakop sa mga lugar nga duol rapod mismo sa lugar nga naa napahimutang ang church. So manatan miss-off. So tibuok miss-off. Dahil ikaduha, ang pagkaiusa sa church uban sa Dios ang Amahan o sa Ginoong Jesucristo niya. Ikatulo, ang church na kinahanglan sa grasya o kalinaw. So ato na humaning una ani. Dahil ikaduha, mo ni wala nato natanaw sa milabay. So mo ni ang una, gibase na nato sa B, no? 1 Thessalonians 1b nganha sa church sa mga taga Thessalonica, no? To the church of the Thessalonians. So mo ni ang pagpamatuod na ang church giakilan gyud siya sa mga membro nga naa na isakop sa mga lugar na duol rapol mismo sa lugar nga naa na pahimutan ang church. So ato na ning tan-aw pero unsa man gyud gihatagan o pagtagan ni Apostol Pablo nining maong naguna no nga mga pulong sa iyang sulat. So mao na nga nagpasabot ni sa unsa gyud ang church no. Ang church sa mga taga Thessalonica diha sa Dios nga Amahan, di ba mo na, o sa Ginoong Jesucristo. Klaro din sa atong pasahe na siya naa di una pag-describe sa church sa mga taga Thessalonica. Di ba mo gisulti sa pasahe? Unya, matanaw nato dinhi nga ang pagkasulti tin-aw nga naa nagpasabot dili nga ang church nahisakop nga sa mga taga Thessalonica. Di ba? Dili mo gisulti. Kung dili, saman, nga ang church ilang kuban yapilan sa mga membro nga kinsa naa na nimuyo sa Thessalonica. So, mabasa nato sa libro sa mga buhat sa sinugdanan sa church, no? Katong pagsugod sa church, no? Acts 17, 1-14. No? Itong i-review gamay, no? Acts 17, 1-14, dire makita nato pagbuto, no? Pagbuto sa church. Acts 17, 1-14, o sa ilang pag-agi sa Amphipolis o sa Apollonia, niabot sila sa Thessalonica dahil dito'y usa ka naay kwanito, kanay usa ka sinaguga sa mga Hudiyo. O sumala sa nabatasan ni Pablo, mga ginayang, no? Nisulod siya diini o sulod sa tulo ka adlaw ipapahulay kubati si Apostol Pablo. Siya nakiglantugit kanila asa man gikan sa kasulatan. So gikan sa scripture. Nagpasabot o nagpamatuod nga kinahanglan gyud nga ang Kristo mag-antos mo niyang gikumbati aning asinanguga o babanhaw gikan sa mga patay. O siya niingon kining Jesus nga akong gisanyaw ninyo, mao ang Kristo. Sa lain nga term sa Kristo, Messiah. Di ba? Nga, dugay nang gitag-an sa Old Testament. So, kaning akong gisanyaw ninyo, mao ni ang Mesias. Mao ni ang Kristo. Verse 4, o ang uban kanila,
Tanawa, dito o niipon kang Pablo o ni Silas. Ingon man, ang dakong pundok sa mga reliyos ng Grigo o daghan nga mga inilang babay. So, mo ni ang naitabo. Versikulo 5, apan ang mga Hudiyo nasina. O nakakuha sila og mga bugoy sa merkado o nakapundok og mga tao ilang gigubot ang syudad o ilang gisulong ang balay ni Jason, di ba? Sa pagpangita kang Pablo o ni Silas aron ilang dadon ngadto sa katawhan. O kay wala man nila makit sila, gidala nila si Jason o ang uban nga kaigsunan ngadto sa atubangan sa mga pangulo sa syudad na nagsinggit kining mga tawhana nga nakapaggubot tanaway lang butang-butang sa kalibutan niani na usab dinhi og si Jason nidawat nila og silang tanan nagbuhat og supak sa mga sugo ni Caesar og nagingon nga naay daing hari nga mao si Jesus. Dayon bersikulo 8, gigubot nila ang pundok sa katawhan o mga pangulo sa syudad sa pagkadungog niining mga butana. Dayon, versikulo 9, o sa nadawat nila ang piyansa gikan kang Jason o sa uban, ilang gibuhian sila. So, mo nilang trabaho. Versikulo 10, sa pagkagabi na si Pablo o si Silas gipagikan dayon sa mga kaigsuonan paingon sa Berea. O sa ilang pagabot, sila nisulod sa sinaguga sa mga Hudiyo na po. O kini nga mga Hudiyo, ligdong pakay sa mga Hudiyo dito sa Thessalonica. Kay sila nidawat sa pulong o sa bugos nga kaikag matag adlaw, nagsusi sa kasulatan kung tinuod ba kining mga butanga. Versikulo 12, usa daghan nila ang nitoo uban sa dili jutay nga mga dungganang babae o mga lalaki nga Grigo. So, nagmalampuson ilahang pag masangyaw dinhi nga dapit no sa Berea. Then versikulo 13, apan sa pagkahibalo sa mga Hudiyo sa Thessalonica nagkasangyaw usab ni Pablo ang pulong sa Dios dito sa Berea na niadto na usab sila dito nga naghagit o sa pagyon nagpagubot sa mga pundok sa katawan. Mao gyud ang trabaho, sige lakad-lakad no. Versikulo 14, usa si Pablo ni pag-ika na pod dayon sa mga kaigsuonan sa paglakaw padulong sa dagat apan si Silas o si Timoteo nagpabilin dito. So dinhi klaro no nga bisan tuod na walay record sa aktual nga formation sa church diha sa Thessalonica dinhi sa mga buhat no sa Acts klaro pod nga kini maong mga disipulo ini maong dapit nahimong napurma. Diba? Na ay nangakabig, na-form sila, nahimong pinaagi sa pagwali sa gospel. Diba? O ingon, sa unsa na naandan, hustong ni Apostol Pablo o sa mga iyang kauban, no? Nga mga, kining maong mga disipulo ni Jesucristo, kinahanglan nga mahimong, kanang gitawag ma-organize sila. So, resulta sa ilang pagpanangyaw, no? Naghanakabig. Dayon, makita ni nato sa Acts 14, 21, 23, di ba? Uman sila nakawali sa Ebanghelyo, Acts 14, 21, 23, uman sila nakawali sa Ebanghelyo dito sa maong syudad, o nakakabig, mao ilang tuyo pagwali, inalan, no? Ilang imgyod na maluoy ang Ginoo, makabig yun. Dayon, nakahimog daghang mga disipulo. Sila nibalik ngadto sa Listra o ngadto sa Iconium o ngadto sa Antioquia, no? Versikulo 22 nga naglig-on sa mga kalag sa mga disipulo, nagdasig kanila sa pagpadayon diha sa pagtuo o nagsulti nga pinaagi sa daghan nga mga talisdanan. Kita kinahanglan musulod sa gingarian sa Dios. So mo ilang pagdasig, no? Wala nagsaad ng perting nindutang kinabuhi, no? Dahil makasulod gingarian sa langit, dili pinaagi sa daghan ng mga kalisdanan. Di mo siya kita kinahanglan musulod sa gingarian sa Dios. Dahil versikulo 23, sa diha nga sila nakatudlo na kaya organisa naman sa diha nga sila nakatudlo na og mga elders
plural, alam na nila diha sa matag church. So walay sibahan nga walay elders, so butangan yun, no? Pinaagi sa pagampo o pagpuasa, ilang itugyan sila ngadto sa Ginoo natin sa ilang gituhan. So maura usab ni, no, pareho so sa nahitabo sa Tesalonika. Nga diin nahimong usab nga naay nahimong napurma nga church ani nga dapit sa Tesalonika. So wala nga bisan tuod nakita gisultihan sa Acts 17 verse 2, adiin din kita gisultihan nga si Apostol Pablo naa nga tarungan uban sa scripture diha sa sinagoga sa mga Hudiyo nga naa na pahimutang sa Tesalonika sulod lamang sa pila ka adlaw, tulog ang mga adlaw ipapahulay dayon wala na gisgutan dinhi kun unsa kadugay si Apostol Pablo ug ang iyang mga kauban sa ilang pagpuyo, no, pag-star aning maong lugar sa Tesalonika sa wala pa sila nibiya tungod sa may nahitabo paglutos sa mga Hudiyo. Pero sa ilang pagministeryo, pagpangalagad nahimo na nga ang sinahitabo na porma na tungkol ang church sa Tesalonika. O kining mga church giapilan ni sa mga magtotoo ni Kristo. So mao na ang malabigit diha sa church kinalan na disipulo na Diyon. Dili nga di pa Christian. Di ba? Kay klaro mo to sa itong gibasa na disipulo na, no, tungod sa pagwali sa ibang pilyo. So giapilan yun na siya, no, niining maong lugar sa siyudad sa Tesalonika. Mugawas na kinahanglan na ang mga members sa church na ananimuyo diha sa dili ka layo, no? Dili ra kaayo layo sa church. Dili nga nagpuyo kanadtoa sa Cebu, Cagayan, Davao, Amerika, China. Dili ang mga membro nara po dili sulod sa Misok, no? Nasakop. Di ba? Layo naman po na pero Misok man diapon. Yeah. Nakaya ano nila pero kay doon kay tabukor mo birds. So depende sa kaduol ra pod. Di ba? Sa mga boundary. So ang atong giikuan nga nara dili gyud layo, no? Sa tigumanan, no, sa tigom sa mga membro sa church. So mo no ang atong gitanaw sa milabay. O unsa may sukaranan, pundasyon gyud na mahimong katarungan alang ini nga mga kinahanglan man gyud nga nara sa duol ang mga membro. So do na to ay duha, no, kay atong gilantaw sa milabay. Una mao ang pag-oversight, di ba? Amana na nato i-explain dahil mao ang pagpakaon sa espirituhanon diya sa kanan. Nganuman kay kinahanglan di man undangon ang panagtigom, no? Tinuod na amang gyud roy kanang gitawag og online pero ang giingon sa Cyprus tigom man gyud, no? Makabenepisyo man sa tanang online so di lagi na maingon sa Bible. Dili nato undangon ang batasan sa panagtigom. Nahimo ra na sa kasyot wa tayong tigom tungod sa COVID. Pero wa to'y rason nga magsige na natag online ani karon kay ang normal gyud tigom gina sa mga katawhan. So manag ditag pasabot anak sa mga reason sa milabay. So mo na ang duha ka mga rason nganong diha sa duol kana ay benepisyo sa espirituhanon nga kahimtang sa mga membro. So arita sa ikaduha nga importante nga sukaranan, pundasyon nga maoy musulti kanato may tungod sa unsa ang church. Ngano man gyud, no, nga magkatigom man gyud, no, magkana bang magtigom gyud ang church. So ang church man ikaduha nahiusa magud ni uban sa Dios ang Amahan o sa Ginoong Hesus Kristo. Natanaw din nato atong pasay. 1 Thessalonians 1 versikulo 1b, dili na sa B, unsa may gisulti dinhi. Nganha sa church sa mga taga Tesalonika, unsa sunod? Diha sa Dios ang Amahan o ang Ginoong Hesus Kristo. Tanawan ninyo ang connection ba, no? Din kita na to. To the church of the Thessalonians in God the Father and the Lord Jesus Christ. Sa Williams New Testament na translation, to the Thessalonian church in union with God the Father and the Lord Jesus Christ. So kita na to ang pagka minungdanon sa church, no? Karon ang pangutana, yung saman sa pag-describe, pagulagway din
kining maong church sa Thessalonica. So yun sa man pag-ulagway, pag-describe, no? Kining maong church sa Thessalonica. Sa atong gibasa, no? Gisultihan ka din nga nag-ingon, yun sa pagsulti, diha sa Dios ang amahan o sa atong Ginoong Hesus Kristo, no? Diha sa pagkahiusa uban sa Dios ang amahan o sa Ginoong Hesus Kristo, no? In God the Father and the Lord Jesus Christ. Sa lain nga hubad sa English, no? In union with God the Father and the Lord Jesus Christ. Mao na ang church pag-describe. Mao na ang mga tao nga niluwas resulta sa gospel pag-preach, natigong, pero in union with God the Father and the Lord Jesus Christ. So klaro nga giulagway din na kining maong church sa Thessalonica na niya pa, no, sa yuta na naa nahimutang sa usa ka lugar, gi-describe din sa atong pasahe, di ba? Verse 1, 1b, ingon nga nahiusa uban sa Dios ang amahan og ni Ginoong Hesus, Ginoong Hesus Kristo. Pero ang question, ano ni siya? Pero ang pangutana, unsa may kinaiyahan, nature, nining maong pagkahiusa, talit sa church o sa Dios amahan, di ba? O ni Ginoong Hesus. So unsa may nature, unsa may kinaiyahan nining maong kanabang pagkahiusa. Yun, no? Talit sa church o sa Dios amahan o ni Ginoong Hesus Kristo. So, karon, mutan-aw ta niini og pipila ka mga passage, no? Pasahi ba? Nga mo sa mo explain nato kung unsay kinaiyahan nining maong pagkahiusa sa church o sa Dios amahan o ni Ginoong Hesus. So, doon ay pipila ka mga teksto, pasahe nga maoy mohatag nato og ideya sa asa gyud na hisama, no, ang pagkahiusa union sa church sa Dios amahan o kang Hesus Kristo. Dunay tulo ka mga pasahe. Muna alerto ta para makatuna nato kung unsa man kay nature, no, kinaiyahan aning maong pagkahiusa. Una, basahon nato ang John 17 verse 6 to 19. John 17 verse 6 to 19. So, mo ni ako ang tanawon. 1 kapitulo 17 6 hangtod sa 19. Nya kini nagisgot sa mga apostoles ni Jesus. So, basahon na to. So, ang context, nagisgot sa mga apostoles ni Jesus. So, atong basahon, gipadayag ko ang imong ngalan ngadto sa mga tawo nga imong gihatag kanako gikan sa kalibutan. Di ba? Kini sila mga imo og ikaw naghatag kanila kanako og sila giampingan sa imong pulong. Sabi pagbulagway, no? Karon nahibalo sila nga ang tanang mga butang nga imong gihatag kanako nagikan kanimo kay gihatagan kuman sila sa mga sulti nga imong gihatag kanako og ilang gidawat kini og naibalo sila sa tinuod nga ako gikan nimo og sila nituo nga ikaw mao ang nagpadala kanako. Ako nangamuyo alang nila, wala ako nangamuyo alang sa kalibutan, kundi hinoon alang nila nga imong gitugyan kanako kay sila mga imo man. Verse 10. Ang tanan nga mga ako imo og ang mga imo ako. Bantayan niyo, sabi no? Dahil sunod. Ako, no? Imo og ang mga imo ako din og diha kanila napasidunggan ako. Bersikulo 11. O karon dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan. So man yung pagkuha ni Ginoong Hesus, no? Ya sa mga tinunan niya, apan kini sila niya sa kalibutan o ako mo anak na kanimo amahan nga balaan, bantayi sila. Ano yung pag-ampo ni Ginoong Hesus, no? Pinaagi sa imong ngalan nga gihatag mo kanako. Tanawa ang tumoy. Aron sila mausa maingon nga kita usa. Di ba? Verse 12. Samtang uban pa ako kanila dinhi sa kalibutan, akong giampingan sila diha sa imong ngalan. Nga kadtong gihatag mo kanako, akong giampingan.
o walay bisan usa kanila nga mawala. So, grabe ang kuan kaning assurance, no? Gawas sa anak sa kapildihan. Angkoy na anak sa kapildihan. Aron matuman ang kasulatan. Apan karon moanha na ako kanimo o kini mga butanga akong gisulti dinhi sa kalibutan, aron unta sila makabaton sa akong kalipay nga matuman diha sa ilang kaugalingon. Gihatag ko kanila ang imong pulong o ang kalibutan nagdumot nila tungod kay sila dili man iya sa kalibutan. Maingon nga ako, dili iya sa kalibutan. Dili ako mga muyo nga kuhaon mo sila pagawas sa kalibutan. Dili ingon nga waon dili no palayo. Kung dili nga imo silang ampingan gikan sa dautan. Sila dili iya sa kalibutan. Maingon nga ako dili iya sa kalibutan, balaan na sila. Pinaagi sa imong kamaturan. Ang imong pulong mao ang kamaturan. Maingon nga gipadala mo ako nganhi sa kalibutan, maingon man usab gipadala ko sila nganhi sa kalibutan. Og tungod kanila ako nagbalaan sa akong kaugalingon nga aron unta usab sila mabalaan diha sa kamaturan. So, mali, no? Dayon basahon pud nato ang John 17:20-26. So atong pagtanaw ni no. Dahil ayan nato tibukon pagkuha ng explanation. John 17:20-26. 17, 1, 17, 20, 26. Mo dinhi, ako wala nangamuyo alang lamang kanila. Uy, kundi alang usab sa mga musalig kanako pinaagi sa ilang pulong. So kinsa man kanila sa mga Hudiyo ra kutob. Kundi apel pud tong musalig kanako, no? Sa ilang pulong. Aron silang tanan, ano tawa? Verse 21. Mausa, maingon nga ikaw, amahan, niya kanako ug ako naa kanimo. Aron sila usab maania kanato. Tanawan niyo ang union, di ba? Aron ang kalibutan mo tuo nga ikaw mao ang nagpadala kanako. Versikulo 22. O gihatagan ko sila sa kadungganan nga imong gihatag kanako aron sila balik na sad mausa maingon nga kita usa. And versikulo 23. Ako na ang kanila o ikaw niya kanako aron sila dalawa mamahimpit nga usa. O ang kuan pa, no? Dili magkabulag. Aron ang kalibutan mo ilang ikaw mao ang nagpadala kanako o nahigugma kanila, maingon nga ikaw nahigugma kanako. Versikulo 24. Amahan, buot ko nga unta nga asa gani ako tua usab uban kanako sila nga imong gitugyan kanako. Grabe kasiguruhan, no? Aron makatan-aw sila sa akong kadungganan nga imong gihatag kanako tungod kay nahigugma man ikaw kanako bisan sa wala pa ang kanusa pagtukod sa kalibutan. Versikulo 25. O matarong amahan, ang kalibutan wala makailan nimo. Apan ako nakailan nimo, o kini sila nakailan nga ikaw mao ang nagpadala kanako. Versikulo 26. O akong ipahayag nato kanila ang imong ngalan o kini isangyaw nga ang gugma nga imong gihuptan sa pagigugma kanako nga unta kini maanaa kanila o ako maanaa diha nila, no? Sa New American Standard Bible sa verse 21, that they may all be one, okay na, no? Even as you, Father, are in me and I in you, that they also may be in us. Pag-abot sa verse 22, the glory which you have given me, I have given to them, that they may be one, no? Just as we are one. No? So dinhi matanaw na to sa duha ka pasaya ang tulo ka pilo, no? Tulo ka pilo sa pagkahiusa, no? O pagkausa ra nga gisulti ni Ginoong Hesus na mao ang panaghiusa niadtong mga nagtuo sa pulong sa Dios nga diin mao ang panaghiusa tali sa amahan ug anak og panaghiusa usab kini tali niadtong kinsa nagtuo. Di ba? At sa atong gibasa, sa pulong sa Dios o sa Dios Amahan o ni Ginoong Jesu-Kristo. So muna no nga mun atong tanawon ni atong gibasa, tin-aw nga kining maong panaghiusa nga nabatunan sa mga magtutuo uban sa usag-usab, di ba? Kapareho ra ni nga sa panaghiusa tali sa Amahan ug sa anak.
Di ba? Nagkausa nga mga anak. Nga kaning pagkausap po sa mga nagtuos po, maura na siya. Nga pagkausap mo, nagiklaro sa akong pasahe. O kining maong realidad, niabot ni pinaagi sa pagkakabig. Ano sa ama na? Pinaagi sa pagkakabig o sa makapabalaan ng dahom sa pulong sa Diyos. Inana ka-importante ang pagsangyaw sa pulong sa Diyos. Kaya niabot ng pagkahikusaha, nahimo ng na real, no? na tinuod, pinaagi sa makapagkabig o makapabalaan ng power sa dahom. Di ba, giskutan niya sa pulong sa Diyos. Nga diin si Kristo mao ang hingpit nga sa Hebrews 1, hingpit nga tigpadayag. Siya mao ang sa ganit nagpadayag sa Ama, nagkumplito sa mga pulong nga isulti sa Dios, no? Sa mga tao. Di ba? So di nato kalimtan nga bisan tuod nga kining maong panagiusa dali sa mga magtotoo, dili pa ni siya perfect sa pagkakaroon. Di ba? Pero moabot ang panahon nga kini hingpito na unya, mahimo na ni nga usa ka real perfect na panag-iusa kanus aman. Dinigbalik ni Ginoong Hesus gikan sa langit. So naanay panagkahiusa gyud sa Dios Amahan o kang Ginoong Hesus diha sa mga magtotoo. So ang church, di ba? Dahil dugang pa, kining maong panag-iusa sa mga magtotoo kang Kristo, panag-iusa usab ni nga ilang nabatunan uban sa Amahan ug sa anak nga mao si Ginoong Jesucristo. Nya, kani siya nga panag-iusa, mauni ang panag-iusa diha sa espiritu ug sa kamatuoran. So mala siya, no, ang church nanay panag-iusa tungod sa pulong sa Dios, nya maura na panagkaiusa sa Amahan ug sa anak. Dahil dugang pa, alam na to ang 1 Corinthians chapter 6, 15 to 20. Unang Korinto, sulat niya Apostol Pablo sa Unang Korinto 6, 15 at sa 20. Tingnan din wala ba kamo mahibalo nga ang inyong mga lawas, mga bahin, mga membro ni Kristo? Dayon, sunod nan. Waon ko ba di ay ang mga bahin, mga membro ni Kristo aron himuon nga mga bahin, mga membro sa usa ka babaeng dautan? Tingnan din dili gayud na mahitabo. Versikulo 16, wala ba kamo mahibalo nga ang usa nga kinsa nakikiusa sa iyang kaugalingon nga sa usa ka babaeng dautan nahimong usa ka lawas uban kaniya? O niyang instruction, no, sa pangutana ani nga church. Kay siya nagsulti o sumala sa naisulat ang duha, mao na siya mahimong usa ka place, usa ka din. Versikulo 17, apan ang usa nga kinsa nakikiusa sa iyang kaugalingon nga sa Ginoo nahimong tanawa usa ka espiritu uban kaniya. Bantayan na to ang verse 17. Dahil niya palayo, no, sa immoralidad, sa daotang pakigilawas, kay ang tanang ubang sala nga buhaton sa tao naara sa gawas sa iyang lawas, apan ang tao nagbuhat sa daotang pakigilawas nakasala batok sa iyang tanawa kaugalingong lawas. Versikulo 19, o wala ba kamo mahibalo nga ang inyong lawas usa ka dun sa pag-describe usa ka templo sa balaang, no, nga kinsa naa sa sulod ninyo, nga kinsa inyong nabatunan gikan sa Dios, kung nakamo dili na inyo sa inyong kaugalingon. So sa context kanang sala sa pakikilawas, di ba? Dayon versikulo 20, kay kamo gipalit na uban sa presyo usa himayaa ang Dios diha sa inyong lawas. So dili dambigit sa pakikilawas sa daotang babae, di ba? Ang context. So din atong tunan, no, katong pangbasa, matan-aw nato nga kini ay panag-iusa tali sa mga magtotoo uban kang Kristo na kini pareho nga gitandi asa man nganha sa buluhaton, nganha sa buluhaton sa kaminyoon. Di ba? Mo gikuan diha sa relasyon ini. So muna ang kuha ni Apostol Pablo diya. Nga kining mao pagkaiusa uban kang Kristo, mapadayag lamang ni pinaagi sa espiritu. Kay ang balaang espiritu gihatag man ni diha sa pagkawalay sukod nganha kang Kristo o kadtong kinsa naa nahiusa sa iyang kaugalingon diha kang Kristo kay siya sa unsa paagi
kuan mahiusa ta kang Kristo kay siya nituo kang Kristo. Wala ka importante nga mutuo gyud ya kang Kristo. Nan siya unsa may sulod ana kung mutuo dia kang Kristo? Siya nakadawat pud sa balaang espiritu o nahimo kay nakadawat naman nahimo siya nahiusa ka Kristo na. So wala nga kung wa pa ka ni Kristo kan duol ni Kristo para mahiusa ka kang Kristo kay ihatag man niya ang balaang espiritu. Pero kung di ka mutuo dia kang Kristo so wa pud kay balaang espiritu. Nanuman kay ang balaang espiritu mao ni ang nagmugna. No, kanang gitawag nagmugna sa paghiusa uban kang Kristo ug sa pagkahimo sa paghimo sa lawas sa mga magtotoo nga unsa naman dayon ang lawas sa mga magtotoo sa atong gibasa templo puy-anan sa balaang dito. So mao na nga kun unsa may tinuod ani ni siya nga sa matag usa ka Kristohanon ingon nga mga membro tinuod po ni diha sa panaghiusa sa church. Inana na siya. Tanawon kay nato ang 1 Corinthians chapter 3 verse 16 to 17. Diri nato makita pod, no? Unang Korinto 3, 16, 17. Wala ba mo mahibalo nga kamo mao ang templo sa Dios? O nga ang Espiritu sa Dios, na unsa naman, nagpuyo diha sa sulod ninyo. So, inani ang kanang posisyon sa Christian tinuod, na nagapuyo ang Espiritu sa Dios. Di ba? Asa man sa sulod ninyo? Mao na, nga pag-abot sa versikulo 17, kung si bisan kinsa nga tao mulaglag, muguba sa templo sa Dios, saman, ang Dios mulaglag, muguba usab niya. Kay ang templo sa Dios balaan o mauna kon unsa kamo. Nganong balaan naman kay ang naa man nagpuyo diha ang Espiritu sa Dios, di ba klaro? Do you not know that you are a temple of God and that the Spirit of God kaya ang gisulatan ng mga Kristiyano dwells in you. So, no, ang mga katawan sa Ginoo mao ang church mao ang Pinoy-anan, no, na nagpuyo ang Espiritu sa Dios. Manaingon din if any man destroys the temple of God, siyempre, kasi gisulti, God, ang Dios na Dios, will destroy him. For the temple of God is holy. Kung sa may nakapabalaan sa templo, sa church, mao ang balaang Espiritu. And that is what you are. No, mauna kamo. So dinhi makita nato ang pulo nga yo, di ba? Sa uban nato, yo sama na siya sa tuan. Bisaya. Kamo plural. Kani dili nga gamit sa yo, kamo plural na, dili na singular. Pwede mo na magamit og singular, pero kanin kapag gagamit dinhi plural na. Dili na singular ha. Kamo dili ikaw ang gikuan dinhi, ang church, no? So Musa si Apostol Pablo din ay nagpasabot dili diha sa usag-usa ka mga Christian. Dili individual yang gipasabot kani. Di ba? Kun dili naa siya nagpasabot sa tibuok nga church. Kani nga sulat dinhi. Ingon nga unsa di ang tibuok nga church? Ingon nga buhing templo sa Dios. Di ba? Kanindot no na part na sa church buhi nga templo sa Dios. Doon nahimo tang part, di ba? Mugawas nga ang church nahimo ni nga nahiusa diha kang Kristo pinaagi sa pagpuyo. So, no, unsa may nagpuyo? Pinaagi sa pagpuyo sa balaang espiritu. Di ba? Busa kun wala ang pagpuyo diha sa balaang espiritu diha sa church, wala po'y pagkahiusa niini diha kang Kristo. Muna danger. Muna isyon gyud nga kanang mga nahimong membro diha nakabig gyud na tinuod sa gospel. Nya tinuod gyud na nga ni salig ra gyud ni Kristo alang sa kaluwasan. Kay kung wala pud ang balaang espiritu. Kay pinaagi man sa pagsalig pagtuo ni Kristo ay pa man to ihatag na isa, di ba, sa Ephesians chapter
1:13 ato nagi tan-aw. Diha na dayon madawat ang balaang espiritu. Mo na nga isiguro gyud nga sa pagsangyaw dili dali nga iyo dawaton ra dayon nimo si Kristo karon dayon unsa mo na nga kinahanglan pa man i-explain nimo nga masabtan niya imong real nga sitwasyon nga makasasala ang katinuod wa gyud kay mahimo dayon kung grasyahan ka unang mutuo na ka kang Kristo. Pero ang pagtawag sa gospel karon na dayon di unya-unyaon kay mo kuahulat pa kag kanang sa dali, resulta nga baguhog gadi man na maupod. Kinahanglan kung tawgon ka karon, sana gyud ka ni Kristo dayon. Dahil aya nimo ma dawat ang balaang espiritu. So sa ratod nga pagkasulti nga ang church gid ay nahimo ni nga nahiusa di ang Kristo pinaagi gyud sa pagpuyo sa balaang espiritu. So, busa kung wala ang pagpuyo sa balaang espiritu di sa church, wala koy mahitabo nga pagkahiusa diha kang Kristo. So naagin no ang balaang espiritu. Gani dugang pa nanaw na to ang gipauswag pa na pag pamatuod. 1 Corinthians 12 to 14. Unang Korinto 12 hangtod sa 14 ang tanaw. Unang Korinto 12 hangtod sa 14 ingon dinhi kay bisan og ingon nga usa ang lawas pero kini nagbaton og daghan nga mga membro. Mingon sa uban wala man ang word nga membro sa Bible na among God. Say wala. Oy. No? Sa kanay New American Standard Bible di ba na? Daghan nga mga membro, mga bahin og ang tanan nga mga membro sa lawas bisan kon sila daghan pero tanawa gali. Pero usara ka body. Lawas. Busa mauraw sab ni anak si Kristo. Kay pinaagi sa usa ka espiritu tawag kitang tanan na bautismohan nga sa usa ka lawas, mga Hudiyo man o mga Grego. So mo ni ang church kumpusa mga Hudiyo nga nakakabig o mga dili Hudiyo nga nakakabig. No, mga ulipon man, mga gawas nun, kitang tanan na himo nga nakainom sa usa ka espiritu. Dili daghang espiritu nga naa diha sa mga membro, dili lahing espiritu. Di ba? Kay ang lawas dili usa ka membro lamang kundi daghan. Pero usara malawas ni Kristo. No? For even as the body is one and yet has many members. Ito mo na importante yun, no? Members. And all the members of the body, though they are many, klaro din are one body, so also is Christ. Dili kabaybahin. Di ba? For by one Spirit, usara po ka Espiritu, we were all baptized into one body, whether Jews or Greeks, whether slaves or free, and we were all made to drink of one Spirit. Right? For the body is not one member, but many. So din makita nato ang mga pulo nga pinaagi sa usa ka is dito by one Spirit. Right? Kini nagtudlo nato na ang balaang espiritu mao ay ang mubugkos. Diba sa ato ang series sa Ephesians, no? Nagka-uyunay sila, no? Na ang balaang espiritu mao din ang mubugkos sa panaghiusa sa mga Kristohanon. O mausab ang mubugkos kanila nganha kang Kristo. Una, bugkusan ang kaning unity sa mga katawan. Nagsunod maupod ang mubugkos ngadto kang Kristo. Di ba? Mao ni dinhi. O naghimo nila nga mga membro sa gitawag og langit no niya nga lawas nga mao ang church. O mao gyud ni ang kinaiyahan nature sa panaghiusa tali sa church og sa Dios Amahan og ni Ginoong Hesukristo. Kini mao'y panaghiusa diha sa espiritu og diha sa kamatuoran. Mao to una nato pulong, di ba? Ang ganina sa John atong gibasa. Karon muarita sa angay nato nga ampingan diha sa atong mga una-una may tungod sa church. So unsa may angay nato ampingan sa atong mga una-una may tungod kumahisgot ang church. Oni
Tungod kay kini mao may usa ka part bahin nga mailhan ang church unsa man kini. Ani, di nato kalimtan nga ang church nga naa nabutang napahiluna sa usa ka lugar dili lamang ni usa ka organisar na pundok sa mga katawan ingon sa kooperatiba, no? Kundi nga kini usa ka na organisar na pundok sa mga disipulo ni Kristo nga naa nahipusa uban sa Dios Amahan o ni Ginoong Jesu-Kristo ug mao gyud ni ang nakapahimo mayuni talagsaon sa church na iyan Kristo. Ano man kay kini mao ang organisado nga body lawas sa mga disipulo ni wala isyor nga disciple na bagid na siya, nakabig na bagid na siya. Kay lisod po do wag gyud nakabig saon pagkuan na, di ba? So mao ni ang mga disipulo ni Kristo nga nahiusa uban sa Dios, nindot kayo kay naapod ang Dios Amahan o ni Ginoong Jesu-Kristo. Ug hingpit gyud nga talagsaon. Unique ang church na iyan Kristo. Usa tungod ini maong kamatuoran, mao ni ang nakapahimo kun unsa sa hingpit kabililon ang church. Manay naot maghandom dita nga ma-part dita sa church. Ano man nahiusa na sa Dios Amahan o Ginoo hasta ang balaam. Dito niya kung wala ka diha, amang ka na nabilog. Tingnan na asa ka nabilog. Di ba? Kaya ang i-explain din, nindot man kayo ang unity. Di ba? Ang panag-iusap. No? Kay baw na to, nga kaniadto si Apostol Pablo, kung saan siya? Iyahang kasaysayan si kinabuhi. Nindot? Si Apostol Pablo, kung saan siya ka? Maglulutos. Di ba? Kung saan siya ka persecutor, no? Sa church pagyod. Ang iyahang tumonggod siyang lutoson, ang church pagyod nga iyan Kristo. Tinaw man na, no? Nga sa iyang sulat sa yang i-testimony sa church sa Pilipos, di ba? Kung siya yung isulti. Philippians chapter 3, verse 6. Siya yung isulti din bahin sa pagkamadasigon, yung ipakita, maglulutos sa iglesia. So, grabe ang kinabuhi ni Apostol Pablo. Maglulutos sa church. As to zeal, a persecutor of the church. Kinsa mga church? Church ni Christ. So, parang ipakita din nga si Apostol Pablo na nagulagway siyang kaugalingon ingon na usa ka dili lamit og kinabuhi maglulutos pag yun. No? Persecutor of the church. Apan, inani ni siya ang sentimento sa diha nga ang Ginoo ni pakita kaniya sa pagdala diha kaniya sa makaluwas nga kahibalo nganha kaniya o nagtawag niya na usa ka saya apostol. Unsa may gisulti sa Ginoo diha niya sa Acts 9:4. Unsa gisulti sa Ginoo diha niya? Siya niingon diha kaniya, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man? Siya ang di ba ang ingon to ang church. Mo yang gilutos pero dire, sa may ingon sa Ginoo. Kinsa ang gilutos? Dili na ang church. So unsa din ang church? Kinsa ang manghilabot ani? Dili gyud sa tawo nang gilabot sa no? Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako? Saul, Saul, why are you persecuting me? Kinsa to ang kana? Church. Pero unsa naman diri si Christ iyang ngano man kay ang church body man ni Christ. So tinaw nga ang paglutos sa church mausab ni ang paglutos ni Kristo. Tungod kay ang church na hipusa man nga nasa Dios Amahan o ni Kristo. Unsa ka dako og tulubado ng mga tao nga mo luto sa church na iyan Subusa, kinahanglan, unsa man gyud atong tumong ani nga nato ni gitulan. Kinahanglan ipakabilin nato pag-ayo ang church. Di nato ni basta-basta lang murag watay church. Murabag sana ang imong pagka-Kristohano walay church sao na nimo. Maklaro ba? Ipakabilin nato pag-ayo ang church. Kinahanglan nga ihatag nato ang dako nga pagkagad-adang sa church. Kay kun
Gitagad na ito kayo, sama na gitagad na ito si Kristo. Kaya tanawa, kung lutusan ang church, kita gilotos. Dili man ang church, si Kristo. Kung maayo atong pagtagad sa church na pariho na nga atong maayo tagad si Kristo. Di nato na yaga-yagaan ng church. Di nato na dauton. Kaya kung ato ng dauton, ato ng pakaulawan, si Kristo mo atong kita. Muna nga naagyoy disiplina magbinuang ka sa church. Ano naman, pinili man ang mga tao, si Kristo man. Diba? So, usa, kinahanglan, ipakabililhon din nato ang church. Kinahanglan, ihatag na to ang dato ang pagtagad para sa church. Kinahanglan na muampok ta alam sa church. Ang atong gihisgutan nga church, kinatibukan, ibuok church. Kinahanglan na maningkamot ta alam sa church. So, ang atong mga pagpaningkamot, di ra kaugalingon na to. Kundi naningkamot ta para sa body ni Christ usab. Kinahanglan na maninguha ta sa pagpalibon. Kinahanglan maninguha ta sa pag-ugmad sa unsay makaayo sa church. Dili sa makadaot sa church. Kaya kung ang imuhang gihimo makadaot sa church, imong gidaot si Mr. Si Paul, di ba? Saulo. Nang gano'n siya, ako imong ginutos. Dili ang church. So, inanak ka kabalaan ng church. Inanak ka importante ang church. Kinahanglan ipina nimo daoton. Na naman, si Kristo imong daot. So, kinahanglan dili nato isalikway. Dili nato ipadaplin ang church. Murabag, pakapila ng church atong kinabuhi. Kadelikado na. Diba? Di natin padaplin lang ang church na murag dili mahinungdanon sa atong kinabuhi. Ayaw gayon. Kaya mura na di mo mahinungdanon si Kristo. Di ba? Mahingon ta nga, si Christ na yun. Wala yun. Pero imong gituan ng church, si Chapira. Isa may imong Chapira? Si Kristo. Sa punto, nakatong gilutos na, Saulo Salo, ako imong gitutos. So, kung sa may prinsipyo na. So, ang church, na ang body ni. So, kinahanglan, may no? Tagaan na to, magpagtagad yun ang church. Dili nato na ipadaplin. Namurag din may nungdanon sa kinahanglan. Kinahanglan na dili nato bukod, dauton, pasipalahan ang church na iyan Kristo. Kahit kung atong dauton, atong bukod, sa to'y saan gani, destroy din mo ang Diyos na ito. Huwag maugid nino ang ikaduha na importante sa karanan na musulti nato may tungod sa church. Sino? Ang panag-iusa. Sa church, sa Diyos Ama, sa Ugkang Ginoong Jesus, sa Balang Espiritu, sumuna nakita, ingon nga church, panaan, tubangan sa tungod po na sa gospel. Ikan ginak sa pagsangyaw, no? Dahil nagpurma nga church, dahil nanang panag-iusa, no? Giusa sa Balang Espiritu, ang mga magtotoo kang Kristo o sa Diyos Ama. So, muna ang ikaduha. Sa sunod, no? Domingo, ang church na kinahanglan sa doon church na wala nagpasabot nga wala na kinahanglan grasya o kalinaw. Wala po niya itong tanahon sa sunod Domingo. Wala na. Kung wala na yung grasya, wala yung kalinaw, di kita kapadayon. Dependent niya punta, no? Nag-agad niya punta sa kaluwig grasya, kalinaw sa ikan sa Diyos. So, muna ito ang iwason sunod Domingo. Hinahot atong pakabililo ng church, no? Di nato na yung murag, isa na, i-bracket pa na murag. Murag kung ganahan ta, mag-church, ganahan, okay po, okay na po may church. Dahil, delikado kay kan. Nga naman, kaya ang ulo sa Ginoo nagpamatuod. Nakadtong mga naluwas na naagi na, part din na sa body ni Christ. Magapot. Ginong Diyos, salamat na na pong nahuman ang kaduha na kamatuuran, may tungod sa unsagin ang church, unsa may mga gikinanglan. Now, tabangan minimo nga ay kumaon din namo ang church na iyan ni Kristo. Maluoy ka namo o Diyos. Amo ning mahalon, amo ning limanon, amo ning sa pagpaningkamot namo apil ang church alang sa imong himaya ingon nga samaran na among ihatag niya kang Kristo. Muna nga salamat kayo, ibalik namong dungog himaya di alamang sa ngalan ni Ginoong